now but later. John 13:7, nindot kayo na nga bersikulo. Sa karon dili pa nimo maintindihan ang mga gihimo o plastada sa Ginoo, pero makasabot ra ka sa kadugayon. Sa ngayon, hindi mo pa masyadong mag-gets ang plano ng Panginoon, pero sa unti-unti maintindihan mo. Tunay panimpo nga tingali dili nimo mabatyagan ang pagpakamaayo sa Ginoo. Pero bati nimo ron nga sa mga chimpo diay nga way kisaw, hilom ra, giandam diay ka sa sitwasyon nga pwede na magamit imong katakos. Kay katuday nga mga panimpo, gipreparar diay ka sa Ginoo. Di ba? Para sa mga bayi no nga magmagdos, nagislay 9 months ng process na ay mga chimpo nga usahay taguan ka. Unsa man taguan ka kanang di siya ka mo gawas-gawas ba? Manago sa kasabalay, kinahanglan ka maghilom-hilom. Ay siya saba-saba. So naabot na ka ato nga process, pag abot ani sitwasyon na giridi na daay ka. Dili pa nimo kaayo maintindihan kani nga pangitabo, pero sa naana ka aning sitwasyon na imo hatong malukbak ang mga nangagi nga natabo na ito siya kay maoday ni ang gusto nga plastada sa Ginoo. Ang Ecclesiastes chapter 3 verse 1, nindot kay na, there is a time for everything. There is a season for every activity under heaven. Ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios. Adunay usa ka higayon sa matag butang. Adunay panahon sa matag katuyuan, season. Si King David, kung madumduman ninyo, sa nag-edad siya og 17, gihaplasan siya, gi-anoint siya og oil ni Prophet Samuel. Kay nangita na gipuli nga king ni King Saul. So nagpiliay na si David ang napilian, ang kamanghuran. Edad niya na tayo 17, gihaplasan na sa propita. Ang haplas sa una nga mahimo kang hari propita. So once sa plaza na gani ka, mauna na gihaplasan na si David. Pero pila yang edad 17. Do you think ready na mo sa katao nga 17 pang edad mahimong hari sa pagkakaroon? Siguro dili pa, pero naplastar na ang destiny niya. Napangasawa niya ang anak sa hari ni King Saul. Klaro na, mahimo siyang hari. Napirdi niya si Goliath, nga way musukulain ang higanti. Record-wise, siya ra sa tibok Israel nakapirdi ni Goliath. Okay? Niya daghan kayong mga gira, nanoon sila, daog. Nangin nila, ang ngayon na siya mahari. Pero, mind you, ang proseso sa pagkahari ni King David, from 17, nahimo siyang hari sa edad na 30. So, pila ka tuig, usa siya nahimong hari? 13 years! Imagine ka, klaro na nga para dyan na nimo. Ikaw na. Pero naghuwat pa ka 13 ka tuig, usa ka mahari. Naghuwat siya sa chimpo. Adunay chimpo sa matag panghitabo sa kalibutan. So kung sa ito makita diri nga bisan pag murag imuha na dyan na sa kabuhi ni David, pwede pa nga dili pa ihatag nimo. Kaya nga naman, wala pa naridi imong balatsagon. Kaya o ihatag abi na nimo panaglitan sa lakyan. Rascal pa makakaibo drive. Makadrive tuod ka pero mga bunggo po. Makita na sa Ginoo. Iridi sa Ginoo imong kasing-kasing sa usa ka sitwasyon nga manginangayan ka. Naridi ka ng butanga. Una ang proseso sa Ginoo. Ayaw din mo tuon ang kanang magic ra nga makakwarta ka ani kadako. Nya maura ni imong i-invest. Muna sa ang siyawa, bantay-bantay din mo. Pero tiba na nato kaning kisaw, no?
sa panagat pa ni siya, way panguha, way isda. Pero, ang istorya ni aning alahas, nganong mahal man ni kaayo ang mga diamond, mga gold, nganong mahal man, kay talagsaon na siya makitaan, bililhon siya kay tinaguan, or gitaguan ni mo kay bililhon. So ato mensahe ron nga sama sa alahas, may chimpo nga maghilom-hilom lang sa ka. Kaya sa panugid-sugid. No, kay pagwaon raon niya ka sa Ginoo, kay ready na ka. Ato madumduman si Joseph. Di ba si Joseph, pinalangga nga anak ni Jacob. Noon niya, nakontrahan sa mga maguwang tungkol siyang pagkapalangga. Kung tungkol na ibaligya si Joseph dito sa Egypt. Naabot sa Egypt. No, nahimo siyang ulipon sa Egypt. Si Joseph, pila ka tuig. Murag coincidence nga pareho sila ni David. 13 years siya dito sa Egypt. Nahimong ulipon ni Potiphar, na preso pa jud. Okay? Pero after 13 years, kapag antos, ulipon ni Potiphar, wa na kay pamilya, kay gibaligya ka sa mga igsuon. No, gipasanginlan pa jud ka ng rape sa asawa siyang amo, gipreso siya. Pero after 13 years, nahimo siyang right hand sa hari. Okay? So, mao po na sa simong kinabuhi ron siguro. Pigado lang sa ron. Antos sa kaani nga sitwasyon sa pagpungabuhi. Someday, muna sa kanang labi sa someday, no? Kanang puhon. Oh, everybody say puhon. Puhon. Sabi na, kanang someday, kanang sa palaabuton. Karon di pa kaayo ni mo ma-appreciate kani nga mga pagkinabuhi, pero sa diri na kaunya nga sitwasyon, you will look back sa imong pamilya, sa inyong panimalay, o na sa mga kanang kapamilya, no, makaatong abroad, manumdum jud sa pagpuli, manumdum jud sa pagpadala. Bahala wala sila ti kwarta, padala sila ng pamilya kay ang mga kaagi, ang mga pinagsamahan. Ingon ang ikaduhang Korinto, kung naamoy Biblia na sa 4:17, pwede nyo ma-check ikaduhang Korinto 4:17. Nag-ingon si San Pablo, kaning mga lumalabay nga mga kalisdanan nga among giantos, ingon San Pablo, giantos sa pagpangabudlay, sa pagpangalagad, naghatag kini kanamo og labihan kadako nga himaya, sobra pa sa muang giantos. So ay mo kabalaka kung nag-antos mo, no, labi na sa pagpangalagad kay adunay labihan kadako nga himaya nga giamdam ang Ginoo. Antos lang kay puhon. Masantos jud ka. Amen. Bright kayo ang Ginoo. Muni ang pagpakamaayo sa Ginoo nga sa chimpo nga panginahanglan na gyud, kinahanglanon na nimo diha pud mubuwa ang milagro sa Ginoo. Ba't kinahanglan lang aduna kay pagtuo nga mulihok jud ka. Wala ang minsay sa Ginoo, kinahanglan imo tong pamatud-an nga nagtuo ka, mutikam ka, mulakaw ka, muhatag ka. Sahay bisag mao na lang na, pero kay diha ka kustingan, kay sahay unabi ninyo nga dihatag ka ni nako dili. Gusto ka, mutubod ang panalangin, ayaw na pagduha-duha. Okay? Pero angon diha sa Mateo 16:20, kung sa'yo mga Biblia, lihok check. Magbasa ako sa Mateo 16:20. Unya, gipasidanan ni Jesus ang iyang mga tinunan na dili isaba ng bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Nagsugod si Jesus Christ ang mission 30 years. Naghuwat siya 30 katuig. Ano siya? Si David naghuwat og 13 katuig o siya kamari. Si Joseph nag-antos og 13 katuig. Si Jesus Christ naghuwat pa nga mo 30 siya. Ginoo na jud na. Nga ikaw di ka makahuwat. Sama niyo mong gidalian. Proseso. Siya na ang Misaya, siya na ang Mesiyas, kahibaw na yung mga disipulo, pero siya kahimangko sa Mateo 16:20, kamo, kahibaw na mo nga ako ang pinadala sa akong amahan.
Pero ingon niya, ayaw usa ninyo isaba nga ako ang Mesiyas. Muna siya ang kanta nga secret ambition. Kinahanglan matuman yun nga malansang siya sa krus. Daghang pamaagi nga pagkatao pa lang ni Jesus, tanan nga mga bata nga natawo aning buwana pamatsyon. Na muna ang lihok sa ayawa. Para lang yun matuman ang redemption plan of God. Pero si Jesus po nag-ingon, ako ang magluluwas. Ako ang Mesiyas. Pero ingnan ta mo, ay sa mo panugid-sugid. Ay sa mo saba. Kay dili machimpo. Kita mo atong triumphal entry niya nga sakay siya donkey. Mga symbol na to. Hilom na siya nga entry niya sa Jerusalem. Pero mga to, na to ang sugod nga magpaila na siya nga siya Mesiyas. Pero before that, nagsugid siya. Ayaw sa inyo isaba. May mga panalangin ang Ginoo, may himuon ang Ginoo nga mga dalagkong butang sa imong kinabuhi, sa imong pamilya, sa imong mga handlong personal. Pero gusto sa Ginoo nga dili sa ka magsugid-sugid sa imong mga plano. Hulata ang tsakto nga chimpo nya unsa kalami kung nakalakat na ka. Usa na ka pahibaw nga here we are. Sa katapusan kanang Juan 13:11. Ingon ang Ginoo, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot ka ra unya. There are times in our lives nga we find it hard to understand the dealings of God sa itong pamilya, sa itong mga handog. Kaya bang gusto ka na kay kwarta niya, wagi kwarta. Nata kay gusto paliton niya. Uwang, alang-alang, naawtay lami ng opportunity, pero di ka kaabot. Kay resources. So not now, but later, you will have it. In Jesus' name, makaintindi ka, makuha ni mga handog. Ang mensahe sa Ginoo, pwede ka simple. Naay mga pangitabo sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi nga usahay di pataron makasabot sa mga plastada sa Ginoo, pero makasabot ra ka unya sa mga palaabuton, sa pila ka mga inadlaw, tinuig nga mauday to siya nga natabo to kay mauday ni ang gusto pag yun lawom nga plano sa Ginoo. Amen?